Lah, unsa man ka? Nagbalisa mo ka? Tinuod yun adong. Lain kaya akong gibati. Kubam kaya akong lughan. Sukad lang nila sa paglakaw ni Leo ka ganina. Gituman na ni Bailey ang mong gusto. Mauman gani. Pero, kung makasabot na ako do, lain kaya gibati na ako sa akong dughan. Kulbaan gyud ko. Nagunahon na tingali kag dili maayo lula. Ayo lang gud paghunahon og dautan. Ay, wa man dong. Ay, kuan man gud. Lain na gid ang kakulbang akong gibati. Nay, oo. Ika para gud dong. Lain jud kaayo. Kung nakatoltol pa ko lula kung asa to siya. Mawapas gid ko. Para mawal na yung kakulba. Sagdi lang dong. Iinom ko lang nig tubig. Maayo na tingali ni. Sige lang. Kuha og tubig. Saan akong gibati? Ay, ko makasabot. Lain man dyan. Lain yun ang kuba sa ako. Kaganina pa din. Ano man kahani? Unya. Kumusta naman mga guys? Unsa may kalambuan sa inyong misyon? Kunboy pa naroon si Josefina Delfino, sir. Nakasiguro gud mi nga sa dili madugay amo gid na siyang makitaan. Kay dili gid mi mohunong sa paglibot-libot ing tanang dapit hangtod nga makitaan gyud mo siya. Abin mo, Norbert. Ako gingibati nga buhi si Josefina. Buhi siya. May strategy mi nga buhaton, sir. Unsa man? Among ipa-scan ang iya picture, dayon among ipa-print out, unya ipapilit namo sa mga dapit nga daghang tao sama sa merkado, simbahan, o sa mga sinihan, ana. Among ipapilit aron mailhan gyud siya. Nindot. Nindot kang ideya ha. Unya, butangi day bel, butangi palihog og reward. Butangi reward nga 50,000 pesos kung kinsay makatudlog hae nagpuyo si Josefina Delfino ha. Unya, okay, butangi og kapsyon sa ubos. Nagkinsa ang makatudlo hae nagpuyo kini babayhana nga niya sulagway makadawat og 50,000 pesos. Okay? Unya, ipapilit na sa tanang dapit sa syudad ug mahimo. Dito sa mga probinsya, ipapilit na. Unya, pagtawag ng dugang mga tao, ang makatabang ninyo, pagpapilit sa maong hulagway ni Josefina. Yes, sir. Buhatang namang ugma adlaw. Oh, manong ugmaon pa man, ha, Ben? Karon-karon dayon. Kay, epektibo ka kayo ng maong paagi. O nga, karon dayon. Himuan ninyo. Sir, anda mo pa man mo among gikinahanglan. Magpa-scan pa mi, magpa-print out. Kung man, amo pang pasirukan og daghan aron ipapilit sa tanang mga dapit. Okay. Norbert, Ben, sultihin ko ninyo pila ang kwarta ng inyong gikinahanglan. Alang sa mong pagi. Ihatag ko niya nimo ang costing, sir. Wa na lagi ni palpak. Akong ipaniguro nimo. Muna na siya, sir. Salamat dong ha. Nya lula. Musta naman ang gibati? Okay na? Arang naman ito tay. Pero niya pa gyud ang kakulba dong. Amot. Basta nga lain gyud. Yan, nagpabilin gyud gihapon ang kakulba. Kumusta naman ang gibati? Okay na? Ni aman gihapon dong uy. Nagpabilin man gihapon ang kakulba. Sagdi lang dong. Ampo ray tambal ini. Ngano ka na lula no? Ang ako ba og
Di lang ko magunahon na udaot tandong eh. Tinira ba tatong unahon na, Lola, no? Magunaon na. Patakalag suot. Maong bilang tamang angay mabulak ka, Lola. Nga nalagi ito rin si Baliyo. Hinaot pa unta dong. Hala, ambil ng baso be, kaya ako niyato nilang nanalidya. Oh, ano dong. Yasulti si Lydia nga tagan kayong salamat. Ay, kanus apaka kita makapalit inig mga butang nga matawag na tong ato gyud. Sige lang tang panghuwam. Sige lang, Lola, ikabala ka. Hapit na ta makapait og atong mga butang. Magtigom-tigom na gid ta. Kamura mo gi kasaligan nato anang mga butanga dong. Anala, iuli na nga tong Lydia. Ug ing na siya nga daghan gud kaayong salamat. Sige la, mas niyatad. Yung una pagpasalamat gid wapata man kasiguro kung makawiyon makadinhi. Sir, murag sa tan-aw nako si Mr. Monteclar ba maayong tao man. Murag makauyon gid ko dinhi, sir. May mong tao si Mr. Monteclar. Sige, Judy, dinala may magdugay kay napay may misyon nga asikasuhon. Mission? May kapangita na siyang babae kayang pabangrusan kay Anto. Dako-dako lang siyang nagkastuhan ay sa pagpabangita lang ng babayana. Sige, dinala may magdugay. Sige, sir. Ayaw mo kabalaka, sir. Sa inyong pag-recommend nako ni Sir Bart, paningkamuton nako nga mahatagan ako maayong servisyo, Sir Bart. Ha? Daghan sa kayong salamat ninyo, sir. Nga, sige, dinala may magdugay. O, sige. O, sir. Sige, dato na mi. O, sige. Sige. Bye. Lingkod lang sa sir. Papunta na si Ma'am Carmen. Sige, Chip, salamat kayo. Sige. Lingkod lang sa niya. Dugay mas mamakarami. Ako lang maputon. Kasayang gyud sa kwarta. Bako na unta ni katabang sa mong kalisod. Pero usaon ta man. Mao gid ang maka-imperno sa akong kalag. Maong ako lang usahon gyud ang akong hukom. Ako na ling uli ang kwarta. Ma'am. Leo, may kaniya ka na. Guard! Yes, ma'am. Aya palayo. Standby ka lang. Yes, ma'am. Leo, sunod ako sa opisina. Sige. Leo, kaniyot lang una iho, ha? Wait sa una, kaduna pa ko'y, giyate man dire. Wait lang sa kaniyot, Leo. Okay, iho. Suod na. Okay, have a seat. Thank you. Giandam ko na ang laing cheque. Ang katunga sa akong bayranan nimo. Ma'am, excuse me. Mhm. Wa ko man ni ma'am. Aro maningil. Unsay Sorry, ma'am. Di ako aro pag-uli sa kwarta. unsa? Unsay Iuli ni mo ang porta? I'm sorry, ma'am. Nakuha na gamay. Pero, di mo gumadawa sa akong konsensya, ma'am. Kaya tungkol na ng kwarta, ha. Nakaguba ko bagti ayon. Mao nang ako nang iuli.
aron makapahuwan ako sa konsensya. Guard! Guard, tama! Nay, kawatan ni ka nakasod! Guard! Guard! Dali! Yung sama ka, ma'am! Hello? Hello, Chip! Nay, kawatan ni ka nakasod! Yahod ako! Diya sa Mercader Group of Companies! Sa opisina ni Carmen Mercader! Guard! Guard, pagdali! Guard! Dali, guard! Kawatan! Sige, dali, kawatan! Sige! Sige, guard! Tanawag, guard! Nagdash yung pistola! Kawatan ka! Kawatan ka na ko! Pagkuhan! Pasangin, ma'am! O sa pasangin! Tinuod ang tanatanawang kwarta! Ako ka ng kwarta! May bao ka di ko kawatan! Ha! Sige, guard! Tingali pa ka jaga nito, Juana! Sige! Ma'am, di ko O kawatan! sa dali, kawatan! Sige, guard! Tingali pa ka jaga ng guard! Dandan, anak! Dandan, pulis ka, mama! Ha! Kalooy! Kalibutan ta kahibut nganong managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing agianan. Unta usara kini kay usara ang atong kalibutan. Apan ug nganumang gimbutan sa kahitan.